Akong ipapa-RD kining akong bana nga naunsa ba ni taong pagkaunsa papa-RD nga gihimo na mahinuong kong madrasta sa iyang duha ka mga anak. This program is brought to you by Enhanced Vision Optical, located at the first level of Limkit Mall, Cagayan de Oro City. Akong ipapa-RD kining akong bana nga naunsa ba ni taong pagkaunsa papa-RD nga gihimo na mahinuong kong madrasta sa iyang duha ka mga anak gikan sa iyang kanhi nga ka-live-in partner. Before magud mi nagbinyo papa-RD na magud ni say ka-live-in partner og nakabaton ni sila og duha ka mga anak. Galing lang kay gibiyaan siya kay miuban sa laing laki ang iyang live-in partner unya gibili ning duha ka mga anak. Okay ra unta sa ako papa-RD na nahimo kong instant mother. Kaya lang ang problema papa-RD kay mura naman hinuon og gapakig kompetensya ko sa atensyon sa akong bana. Unya na obserbahan ako papa-RD nga every time nga disiplinahon na ako mga bata, labanan man sa ilang papa. Ug mao ni hinungdan papa-RD nga magsige mig-away yun sa akong buhaton. Iuli nimo dito siyang mama. Well, correct me if I'm wrong ha, pero sa balaod manggod, as long as ang bata below 18, unya okay naman ang mama, wala na may mga mga problema, wala na may mental health issue, dito gina sa mama ang mga bata, labi na kung minor. Pag-abot og 18 ang bata na din ang magbuot or mamili kung asa sila mupuyo, sa mama ba or sa papa. You deserve a happiness, diba? Wala man ka nagminyo para mahimong caregiver sa mga anak sa imong bana sa iyang unang ka-live-in partner. Ang problema lang karon kinakasal na mo, di na ka basta-basta makabiya. So imong istoryaho ng imong bana